Niya ang unang pulong nga gilitok sa Ginoo dito sa ibabaw sa cross. Mabasa ni diya sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 34. Amahan pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nya naman tayo mga Tagalog, basahon nato na ginagmay. Ingon silang, Ama, patawarin mo sila kay hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ang una nga, pulong diri mga kaigsuningon na amahan. Ang pulong nga amahan mga kaigsunan, gisulti ni Ginoong Hesus, nagpadayag kini sa iyang pag-ila sa Dios nga iyang amahan. Usa ka pulong nga nagsangpit og nangaliya ngadto sa iyang amahan. Nangayo og tabang tungod kay niadtong panahon na si Hesus himatyo naman. Hapit na mabugto iyang kinabuhi. So, misampit siya sa amahan kama siya. So, pasabot mga kaigsunan nga bisan pa siyang sitwasyon o kahimtang, nakahimo gyapon siya sa pagsampit sa iyang amahan. Tungod kay, kung dili patungod sa iyang amahan, kung dili patungod sa Dios, nga nagpadala kaniya og naghatag sa mga misyon, dili siya mahipunta og dili siya magsagubang ni atong maong kasakitan. Apan tungod sa gisugo sa amahan ngadto kaniya, so mao ni mga kaigsunan ang iyang gisangkuan. So bisan pan og sa wa pa ni sa una pa niyang ministry mga kaigsunan, daan na niyang nakit-an. Daan nang nagitakda nga mao ni ang iyang padulngan. So nining bahin na ingon siya, amahan, pasaylua sila. Pasaylua sila. So, sa diyang misampit siya sa amahan, nangayo siya tabang nga pasaylua sila. But bang pasabot na to, kinsa man ning giingon niya nga pasaylua sila. So, katong mga tao, mga kaigsunan, nga wala masayod, ug wala mahibalo, kinsa kadtong tao nga ilang gipapatay o gibitay sa cross. So butang kini nga naghatag og lesson nato mga kaigsunan. Nga bisan pa sa gibuhat sa mga tao, nakahimo gyapon siya sa pagsulti. Nga siya pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Tungod sa iyang tunay og gugma og kaluoy, bisan pa taliwala sa kasakit sa cross. So tungod sa iyang gugma mga kaigsunan, tungod sa iyang gugma una sa amahan, ikaduha sa iyang mga tinun-an. Hallelujah. Tungod kay apit naman niya siya mamatay nining panahon na. So naa niya ang dako nga nga nanggibati nga kanang kahingawa ba ngadto sa iyang mga tinun-an. So sa iyang pag-ingon nga pasaylua sila, gisulti ni sa Ginoo tungod kay naa sa kasing-kasing sa Ginoo ang gugma. Matod pa din nga giila ni Jesus nga ang mga tao nga naglansang kaniya wala makasabot sa tinuod nga gidak-on sa ilang gibuhat nga sila nagpatay sa anak sa tao. Inumduman nato may kaigsunan sa pagsugod niya mga kaigsunan sa diha nga didala siya sa dito ni Pilato, imbes unta katong mga kawatan og mga kriminal mao'y pirisuhon or mao'y bitayon. Pero ang gisultis mga tao mga kaigsunan, kana buhian ng mga kriminal, kanang tawhana mo ipapiriso o ipabitay. Tanawara. Mao ni ang gibuhat sa mga tao.
Unya, ang tao ning way sala mo ipapatay. Ang mga makasasala hinuon mga criminal mo ipabutuhan. Mo ipabuhian. So mo naman kaigsunan apan tungod lagi sa dako nga gugma sa Ginoo. Ingon siya dinhi. Giila ni Jesus nga ang mga tao nga naglansang kaniya wala makasabot. So ito pa, gisabot niya. Gisabot niya sa tinuod nga gidakon sa ilang gibuhat. Nga bisan pa og bugat kayo sa og sakit kayo sa iyang kasing-kasing ang gibuhat nila pero nakahimo gyapon ang atong Ginoo sa pagsampit sa Ginoo. Nakahimo gyapon ang Ginoo sa pagsampit sa iyang amahan. Amahan pasayloa sila. Ikaduha kaigsunan gisulti na sa Ginoo tungod kay nakita niya nga ang iyang misyon talitapos na. Ingon siya, kini nagpakita sa iyang katuyuan sa pag-anhi ug ang pagpasaylo sa sala og pagtanyag og kaluwasan. So mao na misyon sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. So pagkani sa Ginoo mao ang pagluwas or pagpangita sa nangawala og pagluwas sa mga katawhan. So man ni mga kaigsunan. Og ikatulo mga kaigsunan mo ang pag-ehemplo sa pagpasaylo. Ang iyang gibuhat, ang iyang gisulti dito sa ibabaw sa cross, mo'y paghatag og pagpakita para kanato nga sumusunod sa Ginoo sa pagpasaylo. Gipakita ni Jesus ang kinaktas-ang panig-ingnan sa pagpasaylo sa mga kaaway nga nagtudlo kanato sa pagpasaylo usab. Amen. Hallelujah. Nakaipaluman siya. Ang katong mga tawhan na maudyo tong mga tawhan na nga naghimo niya kadaot. Nawa? Gibunalan, gipatiran, gisumbag, kuan pa, gibiay-biay. Pero nakahimo gyapon siya sa pagpangayo sa iyang amahan ug pasaylo nga kanila. Last mga ikanon, last kini nga mga pulong nagpamatuod sa iyang grasya og pagka mapainubsanon nga naguna sa kaluoy kaysa paghukom. Amen. Kay pwede man nga kaigsunan og natong panahon na dili siya mamatay. Pero tungod kay gitakda naman daan. Pero tungod pud sa mga tao lagi, nga mga tao nga mga salbahis, nga gipaagi og eleksyon, imbis buhian ang mga maay ang ipapatay ang mga kriminal, may pa nga napiris pabuhian, may ipalansang, pero ang reaksyon sa mga tao, si Jesus maoy ipalansang sa krus tanawara. Way sa o na mga kaigsunan nga bisan pa niini nagpabilin ang iyang dako nga gugma ngadto sa mga tao ilabi na gyud sa iyang mga tinunan. Ngano man tungod kay hapit na siya mamatay. So simpre nakay mga tinunan, nakay mga tao sumubati yung kay ngawa ang kaluoy. Una, ibati niya ang gugma sa amahan. O gugma usab sa mga katawhan. Siyempre, kung wala ang gugma sa Dios, wala pod siya gugma nga mobati ngadto sa mga katawhan. So, ang iyang gibuhat mga kaigsunan, mo'y pagpakita alang kanato nga mga sumusunod kang Kristo Jesus. Mao ni ang unang pulong mga kaigsunan nga iyang nalitok didto sa ibabaw sa cross. Mag-amputa salamat Ginoo sa unang pulong nga among nga nabati ug ikaw magapanalangin niadto nga makatag katugdugang pagtulunan sa among kinabuhi ngon nga kami nagbanhaw kanimo, nagtuo kanimo nga ikaw buhi hadiha sa among mga kasing-kasing. Gikan kaniadto nga giluwas mo kami hangtod karon nga kami nagapabilin nga nagtuo nga ikaw buhi sa among tagsa-tagsa namo nga mga kinabuhi. Dalaygon ka sa uli kita puson, amo kang gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.